Asa ang maminaw ug magtuon? Makakaton. Kini si Teacher Helen kaninyo naginaminan na. Aron sa pagtudlo. Aron walay mga bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga sila mamahimong malampuson. Mga bata, magtuon na usab kita. Iandam ang inyong mga lapis ug papel aron aduna kitay magamit sa atong mga buluhaton karon. Aron ato gayud nga makatunan ang atong mga pagtulunan karon. Andam na ba mo? Sige, magsugod na ta. Karon atong pagatunan ang mga mamumuo sa akong eskwelahan o ang katungdanan sa matag usa. Unsa daw mga bata? Tun-an nato karon ang mga mamumuo sa eskwelahan ug ang katungdanan sa matag usa. Unsa man ang atong katuyuan sa atong mga pagtuon karon? Una, mailan ang mga mamumuo sa eskwelahan. Ikaduha, maila ang katungdanan sa matag usa ka mamumuo sa eskwelahan. Ikatulo, mapakita nato ang pagrespetar sa mga mamumuo sa eskwelahan. Sige, sugdan na nato. Mga mamumuo sa akong eskwelahan ug ang katungdanan sa matag usa. Sige, kinsa kaha ang mga mamumuo sa eskwelahan? Tan-awon nato. Nakita nato dinhi nga adunay eskwelahan. Mao kini ang atong eskwelahan. Sulod sa atong eskwelahan, makita nato ang mga tawo nga anaa dinhi. Mga tawo nga nagdumala sa atong eskwelahan. Mga tawo nga mga mamumuo o nagalihok sa usa ka eskwelahan. Ania kini sila mao kini sila ang mga tawo nga naglihok og dumala sa atong eskwelahan. Una, atong tanawa ang hulagway ug ila kinsa kini siya. Kinsa kaha kaninyo ang makatag-an kaniya? Siya anaa sa opisina. Siya ang naga-tan-aw og nangulo sa atong eskwelahan. Kinsa man kini siya? Siya mao ang atong principal. Kinsa kini siya? Principal. Okay, mga bata, usa sa mga mamumuo o nagdumala sa eskwelahan mao ang principal. Okay, makita nato ang atong principal nga naa sa opisina, usahay, makita nato nga magsuroy-suroy aron tan-awon ang mga kahimtang sa mga magtutuon o magtutungha ug ang mutanaw usab sa palibot sa eskwelahan ug ingon man gitan-aw ang kahimtang sa mga magtutudlo. Unsa man ang trabaho o katungdanan sa usa ka prinsipal? Ang prinsipal mao ang nanguna ug nangulo sa tibuok eskwelahan. Okay, nasabtan na nato nga ang atong principal sa atong eskwelahan mao gayud ang pangulo. Siya ang nanguna. Kung pangulo siya ang nanguna ug nangulo sa tibuok eskwelahan. Okay, siya gayud ang siya ang inubanan sa mga magtutudlo. Siya ang anaa sa poder nga maoy magdesisyon para sa kaayuhan sa atong eskwelahan. Ang principal ang nanguna ug nangulo sa tibuok eskwelahan. Ikaduha, nailhan ba ninyo kung kinsa kini siya? Ilha kini kung kinsa ka kini. Siya mao ang magtutudlo.
Si teacher. Si teacher usa ka magtutudlo. Unsa man ang katungdanan sa usa ka magtutudlo? Ania, ang magtutudlo mao ang mga adunay kinaiya nga mapailubon o pughan nga magmatuto sa mga tinuan, no? Siya gayud ang nagatudlo. Sa man ang ginabuhat sa atong picture. Sa inyong mga magtutudlo, di ba? Siya ang nagtudlo kanato sa pagbasa, siya ang nagtudlo kanato sa pagsulat, siya ang nagtudlo og maayong pamatasan ug nagtudlo sa paghap. Mao kana ang magtutudlo. No, siya gayud ang mapailubon ug kugihan nga nagatudlo sa mga kabataan aron aduna sila'y makatunan. Kinsa kadto siya? Siya ang mamumuo sa eskwelahan nga mapailubon og kugihan nga nagmatuto sa mga tinunan. Anda mo sakripisyo alang sa kaugmaon sa mga kabataan. Kinsa man kadto? Ang usa ka magtutudlo. Sunod, nakailaba ka mo kaniya? Siya nag-opisina sa usa ka library. Unsa man ka ng library? Ang library lugar kana kung diin na himutang ang daghan nga mga libro. Pwede ka mo nga moadto didto, mubasa og mga libro nga inyong gusto, ug pwede usab kamo nga magtuon didto. Pwede ka mo nga mag-research, no? Dito sa library. Kinsa man ang mga tao nga nagdumala sa library? Siya gitawag og librarian. Okay, unsa daw? Siya gitawag og ang pangalan sa maong mamumuo kay librarian. Ang librarian ang nagdumala sa library. Ngano ka? Unsa man ang iyahang katungdanan isip usa ka librarian. Aduna usab kitay matinabangon nga nagdumala sa library. Siya mao ang atong librarian, no? Gikinahanglan nga siya ang mutabang kanato sa atong mga gikinahanglan nga mga libro. Siya usab ang maggiya kanimo kung unsa nga libro ang angay nimong basahon, unsa ang angay nimong buhaton sulod sa library. Aron dili mausik ang imong panahon sa imong pag-adto sa library, kinahanglan nga mo duol kamo sa atong gitawag og buutan ug matinabangon nga librarian. Ang usa ka mamumuo nga nagdumala sa library kay gitawag og librarian. Okay. Kanimo mga kabataan kaninyo, siya makatabang kung aduna kamoy kikinahanglan nga mga libro. Okay. Sunod, nailhan ba ninyo ang maong mamumuo sa eskwelahan? Siya mao ang nurse. Ang usa ka nurse nagaatiman sa mga bata nga adunay gibati. Pananglitan, nag-eskwela ka apan sa panahon nga anaa ka sa imong classroom aduna kay gibati nga sakit. Pananglitan, gikalintura ka. Sakit ang imong ulo. Muadto dayon ka sa lugar kung diin anaa dito ang nurse sa school clinic o klinika sa eskwelahan. Anaa dito ang nurse nga maoy mag-atiman kanimo, magpainom og tambal ug magtan-aw sa imong kahimtang samtang anaa ka sa eskwelahan nga naa kay gibati. Mao kana ang school nurse o nurse na naa sa atong eskwelahan.
Okay, unsa man ang katungdanan sa usa ka nurse? Ang nurse nga buutan ang moatiman sa mga tinuan nga nagkasakit samtang anaa sa eskwelahan. Okay, kini. Nakaila ba kamo kaniya? Siya mao ang tindera sa kantina. Unsa man ang katungdanan sa tindera sa kantina? Ang nagdumala sa kantina o ang tendera sa kantina ang nag-atiman sa mga kahimsog sa panglawas sa mga tinunan sa eskwelahan. Makapahimsog ang mga pagkaon nga iyang iindam. Musa kung anaa ka mo sa kantina, kinahanglan ipakita nato usab ang pagrespetar sa mga nagabaligya o tindera sa kantina. Kinahanglan kung anaa ka mo diyan ang lugara, kung unsay isulti sa tindera mo ingon nga hulat kamo sa inyong turno, sa inyong pagpalit, mo patuo gayod kamo. No? O kana ang nagdumala sa kantina o tindera sa kantina. Okay, kini usab, kinsa usab kini siya? Nakaila ba kamo kaniya? Siya mao ang gwardiya sa eskwelahan. Siya ang atong gwardiya. Usahay ang pagsulod nato, tan-awon sitahon kita sa ato ang gwardiya kun doon na ba nagsuot ba kita og ID kay ang mga bata naka-uniforme ba? Naka-uniforme ba kita? Nagsuot ba kita og uniforme? Kay kasagaran, kay ang mga gwardiya dili kay magpasulod kung walay uniforme o walay ID. O kana ang atong gwardiya. Okay, unsa man ang ilahang katungdanan isip usa ka gwardiya. Ang gwardiya sa eskwelahan ang nagabantay sa seguridad sa mga magtutudlo o mga tinuan. Unsa daw ang iyahang katungdanan isip usa ka gwardiya? Iyang bantayan ang mga magtutudlo o mga tinunan nga luwas gikan sa mga dautan nga mga tawo. Mao kana ang katungdanan sa usa ka gwardiya sa atong eskwelahan. No? Okay, busa kung makita nato si Manong Guard, ato siyang itimbaya. Mayon kita, good morning guard, maayong buntag guard, maayong hapon guard. Ato siyang itimbaya. Karon ipakita nato ang atong pagrespetar kaniya. Okay. So, mga bata, mao kana ang mga ania pa ang mamumuo sa eskwelahan nga atong gitunghaan. Kinsa man kini siya? Kaila ba kamo kaniya? Siya mao ang atong janitor. Ang janitor, ang iyang katungdanan mao ang katungdanan sa usa ka janitor, siya ang nag-atiman sa kahinlo o magpaanindot sa atong eskwelahan. Tungod sa atong janitor, nagkabaton kita og limpyo nga eskwelahan. Kung limpyo ang eskwelahan, layo kita sa sakit. Usa, utang nato sa atong mga janitor ang kalimpyo ug kaanindot sa atong eskwelahan. Usa-usab sila nga nagaprotekta kanato aron dili kita magkasakit tungod sa tugaw nga anaa sa palibot sa atong eskwelahan. Okay. Mao kini ang mga mamumuo sa atong eskwelahan. Una ang principal. Kay tungod ang principal mauman ang nangulo, iyang dumalaan ang mga iyang pagdumalaan o dumalaan ang mga musunod magtutudlo,
librarian, nurse, nagdumala sa kantina, janitor, o gwardiya. Sa tanan nga mamumuo sa eskwelahan, ang principal maugayod ang ilang pangulo o siya ang pangulo sa mga mamumuo nga anaa sa eskwelahan. Okay. Mula man kini ang atong angayan nga hinumduman nga ang mga mamumuo sa eskwelahan mao ang principal. Kita daw katong mga mamumuo sa eskwelahan, principal, magtutudlo, tinunan, nurse, janitor, gwardiya, librarian, ug nagdumala sa kantina. Nagtinabangay silang tanan aron magpadayon ug magpabilin nga maanindot ug hapsay ug luwas ang dapit sa eskwelahan. Angayan ba nato nga respetuhon ang matag mamumuo? Angayan gayod tungod kanila adunay eskwelahan nga atong paga-eskwelahan ug dinhi kita nakakat-on. Karon aniya na ang atong buluhaton. Ilha kung kinsa ang mamumuo nga ang naa sa hulagway. Pilia ang imong tubag sa kahon ug isulat kini sa linya o isulat sa inyong papel. Unang hulagway. Nailhan ba nimo ang maong tao o mamumuo nga naa sa hulagway? Ikaduha, kinsa man kana siya? Siya ang namag-atiman sa mga estudyante o magtutungha nga dunay sakit sa eskwelahan. Ikatulo, siya ang nagdumala sa eskwelahan. Okay. Ang ikaupat, siya ang nagahinlo sa palibot sa eskwelahan. Ang ikalima, siya ang nagdumala sa library. Okay, ikaduha nga buluhaton. Basaha ug maayo ang mga pahayag. Isulat ang nawala nga letra sa kahon aron makompleto ang ngalan sa mga mamumuo sa eskwelahan. Siya ang nangulo sa eskwelahan. Kinsa man kana siya? Nakita ninyo ang mga letra nga gihatag ug isulat gayud ang nawala nga letra. Ikaduha, nag-atiman sa magkasakit. Nag-atiman sa magtutungha nga nagkasakit nga anaa sa eskwelahan. Siya mao ang Ikatulo, kugihan nga nagtudlo sa leksyon sa mga tinunan. Kinsa man kana siya? Tiwasa ang maong mga gihatag nga letra aron mahimo kining pulong o pangalan sa mamumuo nga pugihan nga nagtudlo sa leksyon sa mga tinunan. Ikaupat, gipanindot niya ang palibot sa eskwelahan. Kinsa man kana siya? Ikalima, nagadawat sa pagtudlo sa maayong pamatasan ug nakakat-on sa pagbasa ug pag-ihap. Kinsa man kana siya? Sunod nga buluhaton. Isulat sa blanko ang saktong tubag. Pilia sa kahon ang tubag. Siya ang nangulo sa eskwelahan. Kinsa man kana siya? Ikaduha, siya ang mapailubon o kugihan nga nagtudlo sa mga tinunan. Ikatulo, siya ang nag-atiman sa kahindo o kanindot sa eskwelahan. Ikaupat, kinsa man kini siya? Siya ang nag-atiman sa mga bata nga dunay sakit nga nagtungha. Ikalima, siya ang nagbantay sa mga bata nga nagbasa ug nagtuon sa library. Kinsa man kana siya? Okay. Sigurado ko nga nahimo
Gihapon nimo kini sa uban sa mga module, kanunay lang nimo nga hinumduman nga ang mga mamumuo o gilangkuban, mamumuo sa eskwelahan gilangkuban sa principal, magtutudlo, librarian, nurse, nagdumala sa kantina, janitor o gwardiya. Adunay managlahi nga kapungdanan. Silang tanan nagtinabangay nga mapadayon og magpabilin nga hapsay. Nindot og luwas sama nimo nindot og luwas nga dapit ang eskwelahan para sa mga tinun-an nga sama nimo. Gidahom nga tatagan nimo sila og naiangay nga pagtahod og paghan. Kaya ato nang ihatag ang atong saktong tubag. Una, kinsa man kini siya mao ang magtutudlo. Ikaduha, siya ang nurse. Ikatulo, siya ang atong principal. Ikaupat, siya ang atong janitor. Ikalima, siya ang atong librarian. Okay, siya ang nangulo sa eskwelahan. Siya mao ang principal. Nagatiman sa mga masakiton nga magtutunga nga nasa eskwelahan. Siya mao ang nurse. Okay, sunod. Kugihan nga nagtudlo sa leksyon sa mga tinun-an. Siya mao ang magtutudlo. Gipanindot niya ang palibot sa eskwelahan. Siya mao ang mamumuo nga janitor. Kalima, nakadawat sa pagtudlo sa maayong pamatasan ug nakakaton sa pagbasa ug pag-ihap. Siya mao ang tinun-an. Okay. Sige. Sunod. Siya ang nangulo sa eskwelahan. Siya ang principal. Siya ang mapailubon o pugyan nga nagtudlo sa tinun-an. Siya ang magtutudlo. Siya ang nag-atiman sa kahinlo sa kanino sa eskwelahan, ang janitor. Sila kini, kinsa kini. Siya ang nag-atiman sa mga bata nga dunay sakit nga nagtunga. Siya ang nurse. Siya kiila usab kini, kinsa kini siya. Siya ang nagbantay sa mga bata nga nagbasa ug nagtuon sa library. Siya ang librarian. Okay. Nang hinaut ko nga sa atong mga pagtulungan mga bata, doon na gayud kamoy nakatunan. Busa, ipadayon ang inyong mga pagtanaw sa atong mga videos. Tungod kay daghan gayud kamo makatunan. Walang kadto. Bye-bye!